Usa ka higayon ni ana, nagampo si Jesus nga nag-inusara, samtang diha lamang sa duol ang iyang mga tinun-an. Unya, nangutana siya kanila. Kinsa man kuno ako, sumala sa sulti sa mga tao. Mitubag si Pedro, Ikaw mao ang Mesiyas nga pinadala sa Dios. Tapos sa unom ka adlaw, gidala ni Jesus sila si Pedro, si Santiago ug si Juan ngadto sa usa ka taas nga bukid diin didto walay laing tao gawas kanila. Ug samtang nagtan-aw sila kang Jesus, nausab ang iyang panagway. Ang iyang bisti misanag sa hilabihang kaputi, nga walay bisan kinsa sa tibuok kalibutan, nga makapaputi sama niini. Unya, nakita sa tulo ka tinun-an si Elias ug si Moises nga nakigsulti kang Jesus. Ug miingon si Pedro kang Jesus, Magtutudlo, maayo nga ania kita dinhi. Maghimo kami og tulo ka payag-payag, usa lang kanimo, usa lang kang Moises ug usa lang kang Elias. Nakaingon siya niini kay wala siya mahibalo kung unsay iyang isulti kay nangalisang man sila. Unya, dihay panganod nga mitungha ug gilandungan sila niini ug may nadungog silang tingog gikan sa panganod nga nag-ingon, Kini siya mao ang pinangga kong anak. Pamati kamo kaniya. Gitan-aw dayon sa mga tinun-an ang palibot, apan wala na sila'y nakitang tao, gawas lamang kang Jesus. Sa nanglugsong na sila sa bukid, gidid-an sila ni Jesus sa pagpanugilon kang bisan kinsa sa ilang nakita. Hangtod nga ang anak sa tao, mabanhaw na. Gituman nila ang iyang sugo, apan nalibog sila kung unsa ang kahulugan sa giingon niyang pagkabanhaw. Miabot sila sa Kapernaum, ug sa nakasulod na sila sa balay, gipangutanan ni Jesus ang iyang mga tinun-an. Unsa may inyong gilalisan didto sa dalan? Apan wala sila mutubag, kay naglalis man sila kung kinsay labing dako kanila. Unya, milingkod si Jesus ug iyang gipaduol ang napulog duha ka tinun-an ug giingnan. Bisan kinsa nga buot mahimong labing dako, kinahanglan nga magpaubos ug mag-alagad sa tanan. Unya, gikuha niya ang usa ka bata ug gipatindog sa ilang atubangan. Giagbayan niya ang bata ug miingon siya kanila, Ang mudawat sa usa ka bata nga sama niini tungod kanako, mudawat usab kanako. Ug ang mudawat kanako, wala mudawat kanako lamang kundili kaniya usab nga nagsugo kanako.